Mayong hapon kanatong tanan. Og welcome, welcome sa Puro Kamatuuran Live Religious Debate. Aduna na po tayo lantugi karong hapuna ang atong mga tinahod nga mga speaker karon pangagikan sa Seventh-day Adventist Church o gikan usab sa Catholic Faith Defender. Magdebate karong hapuna. Alauna jis sa hapon, Domingo, March 7, 2021. In-advance sa matag 29, ano? Kini ang inyong purok chairman sa Puro Kamatuuran, Brother Roland Parks, saka membro sa Catholic Faith Defender of CF na. Kauban na to ang mag-moderator karon diya sa pag-utingay sa Kamatuuran, Father Jerry Laig. Bro, Jerry, palihog kong tingog. Okay, salamat kayo, Brad Parks. Salamat kayo sa duha nagkasinabot. Pero lakto pagkasulti, pa rin sila kasabot, no? Magkasinabot, magdebate pa rin sila. Ang ato lang ini nga, ato nga mapaminaw kay ining umban, di mo na yung maminaw bibusarihan. Undili, maminaw, magdebate. Muna nga, ang inyong mga delivery, kinalan makatag yung mensahe. Gusab sa tanan ato nga, kaubanan sa Trimedia sa pag-uting kay sa Kamatuuran sila ni Pastor Chris Villares, kauban sa tanan ng mga debaters sa Trimedia. O gani ami karon kauban ni Roland Parts alang sa pag saksi ni ining nindot nga debate. Thank you very much. Dagang salamat partner Jerry Laig sa pag-uting kay sa Kamatuuran. So, atong ipalaila karon ang atong mga speakers, mga kahigalaan. Ang tema karong hapuna, pamatud-an nga ang mga nagpadayon o kaon sa unod sa baboy o ilaga, pagapat yun sa katapusang adlaw sa paghukom sumala sa Biblia. Mubarog ana mga kahigalaan atong igsuon nga gikan sa Seventh-day Adventist Church, usa ka Defensor Adventista. Wala lain si Brother Peter Pindon. Og ang muguba sa maong tema gikan sa Bukidnon CFD chapter mubarog as negatibo karong hapuna Brother Junjun Alcordo. So maayong hapon kanatong tanan og welcome sa Puro Kamatuuran Religious Debate via Facebook live po ta sa pag-uting kay sa Kamatuuran diha sa programa sa YouTube channel. Okay, so ato kining formal nga pag-abrihan pinaagi sa opening prayer. Akong hangyoon ang affirmative, Brother Peter Pindon, sa paghalad sa pagampo. Okay, nagampo ta. Dalay ko ng silimbaho na mga Diyos, nintak ng sa kanunanon. Kapasalamat kami diya kanimu amahan nga sa gihapon, ang imuhang nakong gugma, amo kining nabatnan. Nga sa gihapon, ang imuhang paghatak ka namo sa mga panglawas, kusog kabaskog, amo kining nabatnan. Inong Diyos, ning mga orasa, magkakun kami sa imuhang mga pulong, pinagi ning debate o debate paglantugi amahan apan kami nasayod nga bisan sa ingani nga kahimtang adunay pagtulunan sa mga naminaw giyahi kami sabot nini nga mga pulong nagapanghinaot kami nga hantod sa pagkatapos nini ang kainaw among mabatnan nagalaan kami nga ikaw magatubag sa ampo tungod lamang amen. Dagang salamat igsoong Brother Peter Pindon sa imong opening prayer. So bago ta magsugod, itimbaya una na to ang mga naa sa atong linya, sa atong mga naa sa atong online, mga online viewers na to karon. Kaning mga naa sa Hong Kong, si Ma'am Susan Patiño Cueve, sila Ma'am Angie Patens, mayong hapon, ambot lang ang siyang orasa diya, hapon basad siguro. O mayong kadlaon diya sa atong isuon nga si Ma'am Annalyn Pulanco diya sa Toronto, Canada. Matod pa ni Brother Elias Mahilong, go CFD. So good luck mga debaters, good luck Brother June. Okay, so una sa tanan, i-welcome una na ato unang timbayaon ng ato mga leaders sa atong simbahan to the CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines o kasamtangang Arsobispo din his Archdiocese of Davao, Most Reverend Romulo Balias Didi. Og sa among kura paroko sa Immaculate Conception Parish, Piña Plata, Island Garden City of Samal, Reverend Father Romil Banilad. Og sa among kura paroko, sa among
kaning sa among spiritual advisor sa CFD National, Reverend Father Fran B. Villegas, o sa tinaod na host sa Punto por Punto Tagbilaran Bohol, Reverend Father Darwin Gitgano, sa to the National President of the CFD, Sir Ryan Mihiliano, sa among local chapter diri sa Davao City, Brother John Carlo Asis, o sa among mga Board of Governors, Sir Hector Damaso o Dr. Ray Intela, to the CF Lam family, headed by Fernan Presilias, Sir John Jonah o Sir Noel Paisones o Brother Stalwart diha sa General Santos City. By the way, congratulations sa inyong public debate nga gihimo atong March 7, no, against Jerusalem Church of God 7th Day. Congratulations, Brother John Jonah o Brother Stalwart. So to the sa lahat, sa tanang pwersa, sa tibok pwersa po sa Seventh Day Adventist Church o sa tibok pwersa usab sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church, welcome, welcome tapurok na matuuran live religious debate. Brother Peter, masig nga kay itimbaya, bro. Okay, mayong hapon sa tanan, labi na sa mga nagkatanaw karon sa tuang live debate. Ako lang itimbaya ang 3 media debaters sa member sa tanya na member gikan sa 3 media members, 3 media debaters, tanan nga mga nasa 3 media, maing hapon kaninyo tanan, no? Relax, tambay inya human tan-aw ginagmay sa amuang debate. Ako pong itimbaya si Richie Villaniba, mga Villaniba family kay ni anak ra bagid ni siya nga di na kuno siya mo lahotay og tanaw live basta kay di siya timbaya og labi na po sa akong kasulitihan mayong pagdaninaw ninyo diya pindon family tanan nga tanay family og sa uban pa nga mga parentihan mayong hapon og labi na sa inyong tuwa bro Jirek Bulan Parts og labi na sa kontak bangkaron live na brother Gunjun Iturgo may hapon ni diya bro ako ibalik nimo bro okay. Daghang salamat, Brother Peter Pindon. Ako ang hangyoon ang atong negative, Brother June Alcordo, diha sa Bukidnon. Timbaya, bro. Okay, daghang salamat, Brother Roland. Og mayong hapon ka natong tanan, Brother Dulan o Brother Jerry. Og ingon malusab ka nimo diha, Brother Peter, mang hapon. Okay, ni nga ato ang gisabutan karon, no? Atong pasalamatan ang ato lamang kagahom tungod kay gihatagan gyud ta og kuan kagayunan karon. So daghan kay salamat og sa ako ang pagpanimbaya usab sa Bukidnon chapter sa safe ni Bukidnon chapter na agi sad sa muang president si Brad Orle Erwila og sa muang dalin sa chapter president si Brad Toto Aramillo og ako sa panimbaya sa amuang grupo sa mga kalakinan ang silula, konsilda sa mga kalakinan sa BEC, ang St. Joseph Brothers. Mayong hapon o mayo sa pagpaminaw kaninyo kung naniya mga kamukaroon ng monitor. O usab kang Brad Sayas Mahilong. O siya, o sa, maraming salamat Ilyas sa imuang pag-ingkap. Ilyas Mahilong. Maraming salamat, Brad, sa imuang suporta sa tuang kausa karon og ako ibalik kanimo diha Brad Roland. Okay, partner Jerry, basig na kay itimbaya, bro. Oy, nakailis man dayon dali ra oy. Ano nang igang man. Ato lang gitimbaya ang atong coach president si Sir Flores. Kauban usab sa atong kaubanan sa pre-media advisor si Pastor Chris Bacalares o Pastor Hamoy o sa tanan niya mga presidente sa mga matag lugar o sa nini si Winnie, si Peter Pindon, si Duk Laeg o kininyong ubos alagad sa kanunay mo'y nagadumala sa gitawag o all debaters Mindanao o Abisayas o Mindanao. Thank you very much. Satanasan na ito, part sa atong mga sponsor, atong details, Litsong Manok, ako na isigutan kay basig din na tatagaglod, ane? O ba na sa
corn coffee. Thank you very much, Bard. Okay, daghang salamat, partner. So karong mga karong hapunan, mga kaigalaan, duha kami mag-moderator ani. Kay basig dili makaya isa ka moderator aning debater karon. So munang duhaon na ni mas mainin duha kay kun dili mo patuo sa isa. Amo patuo gini sa ikaduha kay kun dili duha gini modukol ani. Okay? So kun dili na ta maglangan-langan pa kay udto na kayo. Brother partner Jerry, ikaw na lang mag ako mag timer karon, ikaw may mag number one moderator karon, ako ang support ani karon kay naimong po kayo ako ang mag timer niya, ako gyapon niya mag support lang ka, may nang ikaw ang magdala sa debate karon niya, ako'y magdala sa oras. Okay ba na, okay, bro? Partner Jerry. Mati. Okay, so kadali na iset na tong time na to. Okay, so ready na ang time dre, partner Jerry. Go ahead, bro. So good na ko? Mutingog, mutingog. Sige, bro. Okay. Sa mga nakapaminaw kahit sa mga live na debate, no? Ang ako ang tema, akong pamatud-an nga ang nagkadayon og kaon sa unod sa baboy, ilaga pagdapat yon panahon sa adlaw sa paghukom. Bro Peter, kadali lang bago dita, nakalimot kay kog hatag instruction. Dili lang ko mosulti sa oras, Bro Peter. Musinyas lang kog 5 minutes but pasabot. Last 5 minutes. No? Okay. Nya, musinyas ko gana last 2 minutes, yeah, last 1 minute para dili ko okay. Maka-interrupt. Teko. I-reset na ko ang time. Reset na ko ang time. Okay. Go ahead, Bro Peter. Okay, padayon ta. Kining akong tema mag-isunan, ako nang ipamatunan din sa sumala sa Biblia. Kay sumala man sa Biblia, kureso na gini sa Biblia ang atong tema o atong pamatunan. No? Sa dili ko na basahon ang kinatibuan o unod sa tema mag-isunan, ato aos balikan o tanaw kung unsa ang hintang nganong naa ang Biblia. No? Nganong nahulog ang tao sa pagpakasala ni ining kalibutan na tungkol sa gitawag o pagkaon sa gidili sa Diyos. No? Kami ni sa pagpunan mag-isunan. Sa Old Testament, atong mabasa niya nga di lang kumuhatag o kapitulo o bersikulo kay balumang yun kung kumuhatag o kapitulo o bersikulo kuhanan niya siya kining sakad pa niya sa una basta na gani kapitulo o bersikulo gani ang yawa abti ko yun siya musupak sa pako na kuna nasulat sa Biblia anak ang yawa diba niya karon sa ako ang pagpahayag gamito na ko ang Biblia nga ako lang i-summarize niya pagkahuman di ako muhatag o fix to kung mga ayaw naman yapon niya ko ang kontrao niya o basa na bito o basa nagaan rapon ako na siya no nga na lang di sa Biblia mag-isunan pag tingon ka na isa Diyos nga dili ka makakaon ang yawa manikang mo ina nga tingon nga makaon na na or di ba sumala sa diya sa paghimo sa tao sa Ginoo yang gihimo si Adan o si Eva. Sa diha nga nahimo na sila, na-instruction ang Ginoo sa iyang hinimo ng tao. Kaya iya man ang hinimo. Sumala pa sa iyang pulong ang iyang katawhan, mawang iyang hinimo. Sa diha nga, ang iyang katawhan, tungod kay palangga lagi niya, kasi siya pinaghimo na instruction. Sama guan ng wala bitaw ang mga kumpanya bitaw, maghimo sila og motor, naginayag ko og manual kay aron nga dili madaot ang ilahang gihimo nga motor. Nga na ba? Inya ang Diyos naghimo og tao nagid siya gitaw og manual nagid siya instruction kung unsa no sa Biblia ingon siya nga iyang katawhan mao kini ang dili ninyo pagkanon katong mga dulumtanan sa ato pang mga dulumtanan di ay magsuonan dili gina ipakaon sa Diyos nga siya mao nagbuhat o siya nagbuhat og tao. Por eso sa iyang dili magsuonan sa Diyos sa naman sa Eden
ato ang ma baliktan-aw ba? Ato ang balikan pagtan-aw kung unsa day ang hinungdan day nganong nahukod ang tao sa pagkasala. Tungod kay ani nga pag-ingon sa Dios nga magtaon sa mo sa tanan nga kahoy tanaman sa idin, gawas lamang aning nasa usa at saliwala, hindi ka mo magtaon ni ini. Pero unsa gyud ingon sa yawa, iya ra gitwist gamay. Ingon sa ma. Adi ay ningon day ang inyong Dios nga dili ka mo magkaon sa tanan nga kahoy sa tanaman sa idin. Matungan ito bag pura babae nga kaon kami. Apan sa kahoy nga nasa taliwala, di sa paghikap, hindi kami magkaon ni ana, o di kami maghikap. Kung sa igingon sa bitin, kanyang mga babae nga, sa adlaw nga mukaon kami, mamatay ni. Kung sa igingon sa bitin, dili ka mo matay. Diha manukad magkaigsunan ang akong tema. Ang Ginoo, nag-ingon ang Ginoo, nga sa adlaw nga mukaon ka anang baboy o ilaga, pat yun yun. Pero kung sa igingon sa yawa, namusupang ang tema ha, dili ka mamatay. Kaya naman, ginduan na sa Diyos. Tingnan mo na, saan ba tayo makikisulang? Sa akong pagpamahayag kong orasa, ingana ang kahintang sa gitawag o espiritu sa yawa. Kung ingon ganit ang Diyos na dili ka magkakaon sa tuntanan, ang yawa ko, maningkamot po. Ingon nga, asa dili, kaon nga, lamit man lagi. O, magkaon man. Huwag man lagi minamatay. O, di ba? Eh, ana po na. Walay laing relihiyon doon nga nagsunod o nagtamod na ng pulong sa yawa nga dili ka mo mamatay. Di ba? Oo. Oh. Sa dihang gihimo ang tao gikan sa abog sa yuta, gitawag siya nga kalag nga naay kinabuhi. Ha, sa to ba? Ang kalag nga naay kinabuhi imagisin, kita dito nga buhi. Oh? Ikaw nga buhi, ako nga buhi. Gitawag na siya nga kalag nga may kinabuhi. Di ba? Hmm. Pero pag ingon sa Ginoo nga dili ka magkaon, kay mamatay ka. Kung sa ingon sa yawa, di ka dayud mamatay. I'm struggling ha, dili ka mamatay. Di ka muna, di ba? Iana ang kahimtang sa pagtintal magkaunan sa diya sa Biblia. Ato pa di gyud mamatay. Ang pangutana karon mga kagsuunan mao na. Pangutana ang imong kaugalingon ikaw nga naminaw karon ani among life. Unsa nga iglesia ang imong napasakupan? Katubang iglesia nga nagtuo nga ang kalag dunay kamatayon o ang iglesia nga nagtuo nga ang kalag di gyud mamatay? Ano kalayo? O basahan ninyo. Diyos ito sa Mateo. Ang yawa usab, dito na niya patyo. Dito sa kalinaw kalayo, sa gamot sa ibang yawa, dito sa yawa, matay anak niya. Kaya naman, hindi ang yawa magtunan ng iyong na dito na matay. Kalag, walay laing simbahan anak karon magsuunan nga nagpamatuod anak kung dili ang iglesia nga humana katolika apostolika katoliko ha wa gilain mo na nga ato ang ako ang tema karon diha ko manukad anang gitawag og pagpangilad sa yawa pag-ingon sa Ginoo ho oh? Pag-ingon sa Ginoo nga magkakaon ka ho oh? Pag-ingon sa diri kay pinaagi sa kalayo si hinu ko samtang tukom pinaagi sa iyang espada ibabaw sa talakunod kung ang pinatay ni Jehovah daghan diaw muna daghan o kung sa manihang patyon eh pangunta na dahil question mark dahil sa itong utok ng gaysa ano ba question mark back kung sa manihang patyon ha lugsot na gaman sa ubos di ko na ihatag nga ko na di ko na ihatag nga kapitulo versikulo sa Biblia kay mangutahan na raman na siya pero kung gusto git mo, apiin lang mo sa gawa, kasagahan na mo, ano yan, hindi mo katoon ito, ha? No? Nga na rin siya mga kaisaunan. Nag-aingon siya direk. Kadong magapalaan sa ilang kaugalingon, o nagputli sa ilang kaugalingon, aron sa pag-adpas pa naman, luyod nga sa taliwala, nagkaon sa umot sa baboy, o dumuntanan, o ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat patapusan. Nag-ingon si Jehovah. Tingnan mo na, hindi ako kayo mag-isunan. Ang namulong na yan eh, si Jehovah. Kung doon ay mong subak, ano yung mag-isunan?
Kung doon ay musupak ani akong tima kay naaman ni God naman ni Yunis sa Biblia, na musupak ani. Dili ako ang imong musupak, Brad. Kung dili, ang pulong ni Jehovah mo yung musupak. Sayon kayo, no? Puriso, kung imong supako ang pulong ni Jehovah, ambot, ikunsa mo atong naadito sa tanaman sa Eden. Nga nag-ingon po niya. Kung mukhaon ka sa tanang, kahoy sa tanaman sa Eden, kasultian niya, dili dahil ka mo makakaos na lang nga kaos na naman ko din. Naningot mo ba yung kaon man? Apan ay ning kahoy sa taliwala, bisan sa paghikap, dili kami makakaon kami mukaon. Sa adlaw nga mukaon kami, matay man ni. Kung sa ingon si Yawa, dili gayod ka mo mamatay. Oh, okay. Nga na siya magkaisulan. Saan ni po niya, saan ni po niya akong di pa manghayag ka ron? Ang yawa, maulad niya ito. Pag-ingon sa ginoo nga, paksa na nagkaon sa unod sa baboy. Kung sa ilang gamit ito, hinluan na na. Ha? Tawaragot. Sa ato ba, nisumpay ang kagaw. Sa yawa, hangtod ka rong panahon na. Ikaw mo na. Sa una pong panahon, diya sa mao pag himos na naman sa Eden, maana na ay, pag-ingon sa yawa nga, dili mamatay. Wa ko lain naghupot ana aron nga pagtulunan ang Katoliko. Ning akong kaatbang karon Katoliko nga ang kalag da kuno di mamatay. Pero kay balo ka. Either we like it or not, ang Dios mupatay sa lawas ug kalag once nga di ta mapatuo di atong. Ang taong daotan pagapat yon. Kalag ug lawas diya sa impierno. Paano man na? Busa ayaw kahadloki. Okay, salamat. Ayaw kahadloki ang makalapatay sa lawas mo karon na temporary nga lawas. Ano itong temporary nga lawas ba? Okay, sa adlaw, sa hukom, ulahan ka itong nakaambit sa unang pagkabanhaw. Okay, makaangkon sa inabuhi nga walay katapusan. Apan, ang ikaduha nga pagkabanhaw, itambog sa linaw ng kalayo. Kaya nga naman, sa utan. Gihuptan ang kagaw sa yawa nga nagpamatuod ng kalag di mamatay. Busa doon ka nagkalag. Lindot kaya kung tiyaman ako. Rango pa. Kalagikan sa kalag. Padulong aming nagkaon sa unod sa baboy yung ilaga. Ambot lang usaw ka niya pagsupan ka ni Ron. Kitkaon na siguro ni ilaga ni akong katbang. Basi o pusog na siya mukhaon o ilaga sa katong ilaga. Ikagid gagikan sa manhol. Kumaon niya ni supakid siya kay namin siguro ang ning ilaga nga gikan siguro sa tiktang kagikakid lang niya ang likod buko mao siguro iya kay gilipinsahan kay pinatuhian ng niya ning pagkaon og daga lagi ngano na kaisonan niya ako ang tima kun kayo nga ni baro kang tima og iya ning okay, sipakon time. Okay, daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan. Okay. Salamat kayo sa apirmatibo. Before mangutana ang atong amigo, ato sa nimbasahon kadyot cards para rin nato ni Malimtan. Go ahead, bro. Matutan ni Eldi Punso, maayong hapon, Brad Jire. O niya si Ryan Burgos, kaon ng Jodjon para dabdaban ka pinabot sa Ginoo. Grabe na sa nang dabdaban. O, usang sa tanan niya na mati, regard sa tanan, daghan kaming naminaw karon sa Cebu. Uy, abot na Cebu, Manila. Ano, unya before nga muhatag atong amigo sa pangutana, kinahanglan niya atong ipasidaan ni daan kay parang dito mag-lesson moderator. Maabot mang yung panahon doon ay mga challenge question. Inalang dili na memo decision na, ihatag na to para sa lungsod. Ihatag na to sa mga tao para nga dili ta mapiktahan kay ang may tabo ini magkinaunsa ni sila, kita may basulo noon. O muna nga, ihatag lang nato sa hindi mo ta-judge kung ano ka kining muhatag lang ta o kining pagpataliwala tungod kay di man madibati kung may moderator. Muna nga, kinanglan yun yung moderator mo badlong. Mga dugang detali, parts. Okay, daghan kayong salamat, partner Jerry. Matod pa ni Ariel Amores. Go, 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 brother Peter Pindon. Matod pa ni Crisanto. Crisanto Cotamora Pamot, no? Go, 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 CFT. Dili man kaha ipakaon ang baboy sumala sa Biblia. Inyo bang gituman
inyo nang gituman ang akong pangutana. Okay, unya na to ni ipatubag brother Crisanto no paguman sa kuan sa tawagan ni sa rebuttal kay naman ni sila 5 minutes na contamination nun ya niya ako ni isip kong pangutana kay ipatubag ni to kang brother Peter Pindon kay naman ni siya sa topic wapo ni Eduardo Jeramel Julian against the light ang kamera sa RCC bitaw brother John Acordo. Nakay masig na makapasiga kag suga diha kay gusto gyud sila makakita ko kag guwapo ba. Namang sa tanan na black beauty is beautiful. But too much dark is hurtful. Dili ko maklaro gyud, no? Kay og mobalhin ko kung sentro nga kuan, mawala po na kong signal. Okay na lang. Okay na lang, bro. So, manay, ata na. Okay, so, kadali ha kay na napay ni PM ka na ko. Kanang gusto mo tanaw sa naong ni Brother John Alcordo, tanawa na lang ito ninyong invitational layout kay bata-bata pa siya ito. Ayaw lang karon. Kay ngit-ngit kayo. Okay, so, si Brother Eduardo Jeramel Julian mo nay gusto mo tanaw mabuhay daw ang CFD brother brother John shout out to all SDA and to all God bless. Okay matod pa ni DXN Marianet Canoy de la Peña parente ni Brother Gaspar. Okay so si Brother Gaspar ato sa gipahuway kadali kay gas. Sa siya pa pahayo, sige PM, nagpalikad ka na si Mala, ko relax na ka bro. Kasi magamit kag maayo, may nang relax sa ka. Lahi na po. Okay, partner Jerry, go ahead ka sa cross-examination. Okay, nang brother John, magsugod ang imong oras kung mo tingog na ka. Pinagay si mong pangutana. Okay, dagang kayo salamat. Brad Jerry, Brad Dulan, Brad Peter. Karong, sugod ko pangutana. Matod mo, Brad Peter, sa imong affirmative stand, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Pabasa dito mo sa Biblia. Karong, yung akong pangutana, bisan wala ka mong hatag sa versikulo nga imuhang gigamit nga pagpamatuod. So, nasayod ko nga ang imong gigamit ang Isaiah 66:15 at 17. Ang akong pangutana, nga ba'y nakabutang sa Isaiah 66:15 at 17 nga pagapatyon ang magkaon sa mga baboy o sa mga ilaga sa katapusang adlaw sa paghukom? Ang pangutana, kategorikal, na ay mabasa ni mo o wala? Okay, ani ang tubag? Diri sa ako ang gigamit sa Isaiah 66. Mr. Moderator, diksyon ka ko. Harun okay. Din mahurot akong time. Harun din mahurot akong time. Dapat tubagun ang ako ang pangutana, kategorikal. Kay mga minibalaon. Kaya huwag ako guling idugay ang akong kategorikal. Mukhaon pagpila ka segundo na ako'y daghang pangutana, mahurot. So, dapat, Mr. Moderator, ipatubag ang akong pangutana, kategorikal. Oh, sige, bro, bro Pet, kategori kayo. Counter objection, Mr. Moderator, nalabag niya ang rule number one. Ang rule number one, ang pangutana nanukad sa tema. Unya, wa man ko nagtema nga ako matud-an sumala sa mabasa sa Biblia. Di pa matud-an ako ang akong tema, sumala sa Biblia. Di mi kay ingon sumala sa mabasa, sumala sa Biblia. Ang Isaiah 66, mabasa na po nga, ang pinatay ninyo managhan. Bro, kadali lang, Peter. Ayaw sa i-continue ay mong tubag. Kinag-objection man ka. Kinag-time post okay, na. Okay, salamat. Ginawa. Counter-objection. Naman ka. Okay. Counter-objection, okay. Mr. Moderator. Okay, counter-objection, Mr. Moderator. Okay, ang iyang gingon sa iyang affirmative stand, matod niya na ang atong tema, nag-ingon man ang tema,
nga ang timang ang nagpadayon og kaon sa unod sa baboy og ilaga pagapatyon sa katapusang adlaw sa paghukom. Sa iyang affirmative stand, sa iyang affirmative stand, ningon siya sumala sa Biblia. So, matod pa dayon niya sa iyang gisaysay na mabasa gid nako sa Biblia. Karon ang akong pangutana, ay imo dining ilikay pag-ingon mo nga mabasa gid sa Biblia. So, ang akong pangutana, mao na siya kung naabay mabasa nga pagapatyon sa katapusang adlaw sa paghukom. Mura na akong counter objection, Mr. Moderator. Moderator's time. Tubaga, bro, Pit. Tubaga. Counter objection. Counter objection bago ko mutubag. Okay. Bago ko mutubag, counter objection. Ang rule number one, mangutana subay sa tima. Ang tima na ako, wako nagtima nga sumala sa mabasa sa Biblia. Ang akong tima, pamatunan ko diha sa Biblia. Kaya ang basahan ng tima, ha? Pamatud-an ko nga ang nagapadayon og kaon sa unod sa baboy og ilaga pagapatyon sa adlaw sa paghukom. O mao na ako ang gipamatud-an. Pamatud-an ko sumala. Counter-objection. Moderator Stan, Bro Peter, counter-objection. Counter-objection. Standby sa Bro Jun. Bro Peter, mo second motion ko kang brother Brother Jerry, kinahanglan nimo to bagon. Kay sumala sa Biblia sabton yun nato na nga mabasa yun dili lang na siya nga sa makita sa Biblia, so automatic yun na siya basta tumala sa Biblia mabasa yun dapat sa Biblia. So palihog bro, bro Peter, tumaga counter objection. Counter objection. Bro John, itumaga na ako bro John, kadali lang itinay na mo ang imong counter objection kay tumago naman go ahead bro Peter. Okay, tumago na ako ha. Ang pagapatyo ni Hiuba, mabasa diri oy. Ingon siya nagakaon sa unod sa baboy ug gilimtanan ng ilaga. Okay. Sunod, ining adlaw sa paghukom, kanus sa man ni mahitabo. Okay. Ano yo mahitabo? Akong basahon na. Kay ingon sa diri. Ikaduhang Pedro 3:17 kay ingon, apan ang langit nga mao karon ug ang yuta pinaagi sa maong pulong gitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom. Og sa paglagdag sa tao nga dili Dios nun. Kinsa maning dili Dios nun? Ikaw ni. Kay ngano man ang suko sa Ginoo dili ka magakaon sa lumtanan. Objection ni Commissioner Moderator. Oo. Objection ni Commissioner Moderator. Dili nun. Objection ni Moderator. Objection. Okay, ang ako pero tala sa Isaiah 66 ni daga naman siya laing bersikulo. No palihog ko pagtubag categorical question bro Peter. Ang akong pangutana, giklaro gini ko, categorical question, kung naabay mabasa sa Isaiah 66 nga ang nagkaon o baboy o ilaga pagapatyon sa katapusang adlaw sa paghukom. Naabay mabasa diya o wala? Isulti lang to, doon nga o wala. Counter objection, okay, Mr. Moderator. Bro Peter, nakay 30 seconds, ana nga nabilin ha. Ay, ta si Kapos, Bro Jericho. Okay, counter. Okay. Ang akong counter objection, wala ko na pamatuod sa usara ka bersikulo sa Biblia, na Isaiah ra. Di pa matud-an ako na sumala sa Biblia. Oh. Diha sa Isaiah, na pamatud-an ko nga ang nagkaon sa unod sa baboy o ilaga, pagdapat yun. Ano sa amin ni mahitabo? Saan lang sa paghukom? Oh. Okay, counter objection, counter objection. Masaw na. Ayaw sa. Counter objection, counter objection, Mr. Moderator. Counter objection. Okay, objection na kayo. Wala, ka, objection lang ka, Mr. Peter. Bro Peter, objection ka. Siya mo counter ko. Ang akong counter, Bro Peter, sa Isaiah, sa Isinta Isais, nga, naawa kay mabasa, nga, pagapat yun sa katapusang hukom, sa Isaiah, sa namang gugo, no? Kung naawa kay mabasa, isulti na, o wala, isulti po na wala. Mauro mo na. O mudagang okay, taglay sa teksto, umudang kaglayong teksto, pwede na nga. Wala, mabasa diya sa Isaiah, pero naadun sa laing teksto. Ano lang? 30. Okay. 30 seconds. Tabilin, bro, Peter. Okay. Tumagunta ka. Ang akong tema, wala ko nagpamatuod sa sarang bersikulo. Diya sa Isaiah, wala'y mabasa. Okay. Pero kaya ang akong tema, simala man sa Biblia, na ay Biblia. Atong pagkabasahon. Ingon siya. Ikaduhang Pedro 3:17, nag-ingon. Apan, langit, mao karon ug ang yuta
pinaagi sa maong pulong gitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom. Time, next question. Sunod pangutana. Sa imong gigamit niya Dos Pedro, nabay mabasa diha nga pagasunogon ang nagkaon og baboy og ilaga sa katapusang gayon, panahon sa katapusang hukom. Na kay mabasa diha nga pagasunogon ang nagkaon og baboy og ilaga sa katapusang panahon. Naa wala. Tumagon. Okay, motubag na ko. Okay. Ang akong tema, dire sa Dos Pedro 3:30. Objection, objection, Mr. Moderator. Gito ba? Categorical question, paliog sa ako. Kaya mahurot akong time. Ha? Ang uno, Pedro, ang inyong gigamit ng versikulo. Kadali lang, bro, John. Objection time, 7 minutes and 39 seconds. Nagtubag siya, bro, John. Bro, Peter, usbaragod yung categorical. Kaya ito yung padayon. Okay. Ako ang tubagon. Categorical lang. Categorical sa una. Categorical lang. Dili lang sa Dos Pedro 3:30, tubag na ko ha. Tubag na ko. Dili sa Dos Pedro 3:30. Oh, wala tay mabasa sa imong gipakita. Kay tuka na sa Isaiah 66:16, ang pagapatyon. Ang kining ako ang Dos 3 at sa Dos Pedro 3:30, dili mabasa ang adlaw sa paghukom sa tao nga di Dios non kinsa man ni. Katong supakiro basa man nimo. Supakiro man ganili ka Dios non. Oh, ikaw mo. Sunod pangutana. Kay sa Isaias, imong giangkon nga way mabasa nga pagapatyon sa katapusang hukom. Unya sa 1 Pedro pod wala pay mabasa nga ang magkaon og baboy pagapatyon wala gyud pay mabasa. Sunod na ko pangutana. Kay wala may mabasa. Wala may mabasa. Sa ato pa. Okay, granted. Object ko kay wa man gud ni naminaw sa akong tubag oy. Ang Isaias why mabasa ang imong gipita adlaw sa pagkukom pero naa dito ang pagapatyon. Ayaw kong ilara ang imong style nga moingon ka nga wala sa Isaias ang pagapatyon nga nagkaon sa unang sababoy. Kana imong style dili magsimple sa kuwa ba? Ayaw og komentaryo nga wa ko ni tubag nga nasa Isaias dili patyon ang nagkaon sa unang sababoy. Counter-objection. Counter-objection, Mr. Moderator. Ayaw ilara ang imong style. Okay. Ang akong pangutana, giklaro na ko nga ang nagkaon og baboy pagapatyon sa katapusang hukom. Ako kang gipangutana, nagabay mabasa, wala man. Wa ko mangilad. Ikaw mismo nagawas na sa imong baba nga wala mabasa. Dagan ka sa 1 Pedro. Ha? Ang sa 1 Pedro ako pug kang gipangutana, kun nabay mabasa diha nga ang nagkaog ilaga. Mao tay gi silutan sa kalayo wa gyapon kay mabasa. So imo nang naa na sa imong baba ang akong gi ako nang gipangutan ako nang gipangutan na karon dili na sa imong bro Peter Peter bro no kay mawala na ta sa atong kwan pwede nung pa naman tay sunod pangutana naman tay ribata no niya mga brother. Bro Peter, naman tayo ribat. Iribat ninyo na, naman tayo oras na, no, naman tayo oras. So, karon humanun sa nato ng cross-examination para dili tamalangan. Kay nag-time post na, tapos taas kayo ang kwan. Objection lang. Kung objection gani, dapat violation sa rule number 1. Ayaw na ninyo sa bugoy o ribatal. No, kay mo, singit na mag-ribatal. Nag-gets na ko yung side, Bro Peter. Bro John, nag-gets na ko. So move on ta. Proceed ka sa... Next question. Okay. Dili ni komentary. Pangutana ni. Paminaw sa mo, John. Yes, bro. Minaw sa mo. Oh, nang minimize inyong objection ha. Kay ang inyong debate ron, puros na lang objection. Og mahimo kung makabaw mo mo ikis-ikis yan na ikis-ikis, ay daghana kayo yung objection. Kaya nga tong audience, mga wala ni, kay puro naman objection. O naga, dube mahuman 10 minutos. Sige, padayos mo ka na.
Okay, sige. Salamat, no? Mauna nga gusto na ko nga ang rules ato gisubayo na wala tayong objection. Sunod pangutana, kay wala ka may mabasa sa duha ka bersikulo nga imong gigamit. Imo bang ang kunon karon nga wala pa kay natamatud-an sa imong tema? Kumag! Medyo kumangkon. Medyo kumangkon kay ang Isaiah pagkapatyon ang nagkaon sa imong sibaboy og ilaga. Oo. Ang adlaw sa paghukom naa sa ikaduhang Peter 3:7 dili unang Pedro. O paminaw. Uba guro ni mong hinsit. Dili unang Pedro. Ikaduhang Pedro 3:7 dili unang Pedro. O ayuhan ni mong hinsit di masigit na kadungog. Nabasa si Isaiah 16:16 padulong sa bisipi. Ang pinatay ninyo ba daghan? Kinsa man na? Katong nagkaon sa unod sa baboy o ilaga. Oh, hindi ka nabasa, nabasa, oy. Wala ka naminaw, ang imong isip, buba. Oh, sunod pang tana. Sunod pang tana, sunod pang tana. Sunod pang tana. Kining katapusang hukom, katapusang adlaw sa paghukom, mao ba ni ang pag-abot ni Hesus Kristo sa ikaduha niyang pagbalik? O yun ka ani, o dili? O yun kayo, kaya nga naman, diya sa 15 na ingon, muabot ang adlaw. Oo. Paghukom na ng pagbalik ni Kristo, mao si Diyo ba? Mao mo ni ang nasa ikaduhang Pedro 3:17, adlaw sa paghukom, dito gano'n sa tayo. Oo, oh, wala yung katoon, anak. Sunod ko na. Na ayo. Sunod. Si Diyo ba? Ayaw sa, natuwa sa kaminuto ng tubag. Ayaw pagdali. Usa ka minuto ang tubag, ayaw pagdali. Ang adlaw sa paghukom mao nang adlaw nga pagbalik ni Jehova nga iyang pamatyon ang nagkaon sa unod sa baboy og ilaga. Oh, klaro kayo na. Ano sana mahitabo sa adlaw sa paghukom? No, klaro kayo na. Sunod pangutana, sunod pangutana. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay imo man giangkon nga kaning adlaw sa katapusang hukom mao ang pagbalik ni Kristo. O yun ka ba? Nga inigbalik na si Hesus Kristo matapos na ang kalibutan. Uyon ka ani dili? Ah, uyon kayo. Kaya naman. Okay, tapos salamat. Lord, kanang imuhang pagagahian ang ulo, gumanjo na uban sa kalibutan kay sunugo no? Ingon sa Diyo. Apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta, karon ba karon? Oh. Pinaagi sa maong pulong gitagana alang si kalayo sa adlaw sa paghukom pagalaglagon sa nga pagalaglagon ang tao nga dili Dios nun. Kinsa man na ikaw na? Okay. Kay og Dios nun ka, kumano ni mong sigo sa Dios nga dili ka magtaon sa dulong tanan. Oh, sunod pangutana. Sunod pangutana kay ni uyo na ka nga inig ang katapusang hukom inigbalik na ni Kristo. O inigbalik na ni Kristo, tapos na ang kalibutan. Karon ang akong pangutana, kinini mong gigamit nga Isaiah 66, versikulo 15, ngadto sa 17, ha? Kung ato ning tiwason, ngadto sa 18, hantod sa 19, nag-ingon din he, nga aduna pa siya'y ipadala ngadto sa laing nasod, harun iyang ipamantala sa iyahang ngalan, ang mga nahasalin nga na, nga nahabiling sa wala nga wala gipatay. Karon ang pangutana kay matud mo katapusan man kani sa hukom nganong gipadala pa man kining uban nga nahisalin ngadto sa laing nasod. Tubag. Tubag na ko. Okay. Aya ko pangutana ana kay wa ko nagamit anang 18 ug 19. Ang akong gigamit bukan sa 15 padulong sa 17. Kana ang imong pangutana ona si Jehova nganong mopadala pa man sa iyang pangalan dito sa unahan nga adlaw naman na sa paghukom. Si Jehova mo imong pangutana ona ana. Kay akong napamatud-an ang tema nga ang nagkaon sa unod sa baboy. Pagapat yun. Oh, klaro kayo na. Kano sana mahitabo? Sa adlaw sa paghukom. Klaro, ana. Kinsa man na. Ang dili, Diyos nun. Kinsa man na. Ikaw na. Ipatiro ka. Oh, nga. Sige, pangutana. Sunod na pangutana. Sunod pangutana. Oh, matod mo, inigabot ni Kristo, katapusan na sa kalibutan. Mabutang ipangutahan natin ka o katapusan ba ni kalibutan ni gabot ni Kristo? Oh, di o yun ka ni. Karon ang gibutang diri, sumpay, hindi ni maputlon ang bersikulo. Nagingon man diri, ang nahisalin,
Ha, satu pa, naiwa mamatay. Ipadala ko nga doon sa laing nasod, harun magmantala sa kong alay. So, uyon ka nga nasayop ang imong pagsabot ni Isaiah 66. Dili, ni katapusang hukom sa kalibutan. Uyon ka, ni. Okay, ani ang tubag. Di lagi kumuuyo na ng imuhang, imuhang pagligwat-ligwat. Wa ko na matuna ng 18 o 19. Ang di pa matuna na ko, 15 padulong sa 17. Nga ang nagkaon sa ulo sa baboy, pagkapatyon o ulo sa ilaga. O, oh, karon kay imo mo ginang subakon. Zato pa, nagkinabuhi na lang ka, kusog ka mukaon o kagiron ng ilaga. Klaro kayo. Kay imo ginang isupak, ilami kayo ang adubo ng kagiron ng ilaga, di ba? O, oh, mauna nga. Nagsupak-supak ka, nga sumala sa ikaduhang pindro, 3 city, pagkapatyon ang dili Diyos nun. Kinsa man na, ikaw na! Oh. Sunod tong tana. Moderator's time. Last two questions. Last two questions. Ah, last two questions na, bro? Yes, yes, bro. Bro, takong time na. Sige. So, nag-ingon, nag-ingon din, eh. Di mo, akong pangutan na kaganina, di pangutan na tikag kategorikal, kung naabay mabasa sa Isaiah 66, sa katapusang hukom, no? Katapusang hukom. Imo nang giangkon nga wala. Muna, karon kay wala man kayo mabasa na ang nagkaugbaboy pagkapatyon sa katapusang adlaw sa hukom, ang akong pangutan na, ako ginibalikon, kaning nahasalin nga wala mamatay o gipadala ngadto sa laing nasod. So, uyon ka nga sayop ang imong pagsabot kay dili ni katapusang hukom. Okay. Uyon ka ni dili. Dili sayop. Tubag ko ha. Dili sayop ang Biblia. Ang imong pagsabot mo ay sayop. Makahapon panagway ng nangamatay na. Dili na. Kami na. Kami na nga wala nagkaon sa ulo sa baboy yung ilaga. Karang 18-19 nga makikita si Maya sa Pino. Makikita si Maya ni Hiuba. Dili na ikaw. Kagipatay na ka. Di ako daan sa 17. Oh, kaya naman. Nagkaon ka man ng ulo sa ilaga o baboy. Na. Karang 18-19. Wala na kay labo ka na. Sabot ka. Ha, sabot ka. Okay, next question. Oh, tapos okay. Ang utang na. Katapusan. Okay, katapusan pangutana. Katapusan pangutana. No? Matod mo, nga kami na, kamuni. Kani sa 18-19. Oh, kamuni. Sa ato pa, kay kamu mani, ang maumaning giisgutan, sumpay mani siya sa kanang Isaiah 66:15 hantod sa 17 o 19, kay imo maning giangkon nga kamuni, sa ato pa, apil ba ka atong nahisalin nga nangaon og baboy? Apil ka ato? Okay. Tubag na ko. Tubag na ko. Ang nabilin, wa na nagkaon og unod si baboy yung daga kay wa man patya. Makahatod panagway na og makakita panagway na si Himaya sa Ginoo kung ipatay na. Di na yun nakakita. Por eso, ang makakita sa Himaya sa Ginoo na naan sa Disney, kanto nang wa nagkaon sa unod sa baboy o ilaga. Kay ang nagkaon sa unod sa baboy o ilaga, nga ikaw, patay na, anak na. Kung iklaro niya, busa, mintras karon abri pagkaluwasan, umdang na sa pagkaon sa baboy o ilaga. Kay aron nga, maka-apil ka, makakita ka sa Himaya, diya sa Disney. Oh, sabot na. So yun ka, nanay, nabilin. Pero sa oras. Last. Okay, nang mga salamat Brad, Brad Jerry, balik na ko sa inyo. Yan, salamat kayo sa negatibo nga nangutana sa affirmative. Oga sa dili pa nako ihatag ni Pankey Roland Pards ato sa nimbasaho ning nagpanikad nato nga mga komentarista. Okay, matod pa si Romo de la Cruz. Oga John Romo de la Cruz. John na naay mabasa nga pagasunugon Isaiah 66:15-17. Then 18 nabilin maoning mga dili mga ugbaboy ang nangaon gihurot na to sila patay. Okay, si Strongman of Truth, sunog good ning mga RCC. Strongman. Okay, mga si Rock ning mga oh, dili na mayo.
Romo de la Cruz John, Romo de la Cruz John, naay mabasa sa Isayas. Rumbili ka malimot, 66, 15, 17, ang 18, mauna nang wala mga agbaboy. Okay, mauna eh, ang atong mga nagkuminto karon. Ato ta ni partner Roland Parts. Okay, daghang salamat, partner Jerry Laeg. Matod pa ni DXN Marionette. Dili makita ang kagwapo ni Alcordo against the light. So, okay lang na, ma'am, kay black is beautiful man. No? Ay lang, dili lang sobrahan. Okay, so matod pa ni Crisanto Cotamura Pamot. Palahi lang ko sa tema mga baboy o ilaga. Pakibasa ang Leviticus 18 so sa affirmative kunya ipasabot. Okay, matod pa ni... Okay, murag daghang si partner. Atong pabut-abuton mga kaigsuonan kay siya na po inahang. Og ang nangabili na lang ron, kita na lang tulo. Ang guwapo, guwapohon og lisod magwapo. Asa may inyo na? Guwapo.